Tungkol sa dibdib mo, nakala ko ako. Tungkol sa dibdib mo, nakalaban ako. Tungkol sa dibdib mo, napalang puso ako. Pupunin ko sa dibdib mo, Pupunin ko sa dibdib mo, Pupunin ko sa dibdib mo, Lord, salamat sa Nay. Sa dihog nimo Ginoo, ako sa matag usa ka namo. Aron kaming tanan mga anak niyo, Lord, naa gayud mahimo nga right decision Ginoo sa among pagpangalagad ya. Panalangin ni Lord, matag usa ka namo. Nga kami Ginoo dili gayud magkaluya, dili magtapon Ginoo sa pagpangalagad. Aron makabot namo, Lord, ang gisaan nimo nga gante sa tanan nga nagpugi sa pagpangalagad. Lord, panalangin kanunay na ang imong mga pulong mutubot gayud sa among mga kasing-kasing. Walay ko ikaw sa walay katapusan. Salamat Lord sa inyong kauntagon. Dahil ka ang pasalamatan. Hallelujah. Alam sa mga pag-ampo, pagtapos sa Sunday School, at tingalan ka ang Pastor King. Salamat Lord, hindi ka tago ng mga sa mga pagtuon sa mga pulong. Lord, yun Lord, salamat yun sa mga. Hallelujah, kung wala mga pagtuon. Hallelujah, why kay dayunan sa kay balo. Tuloy kay na mga pagtuon, mga natural boy, tumuran sa kaalam o kay balo. Lord, kung ang iyong makatawan puno sa kaalam o kay balo, natural Ginoo, anaan, pumuswag. Lord, maayo ang muswag iyo. Bilang tungkol kay ikaw, nga mong na Diyos, katagis na mabutang. O ikaw mao gayon ang anaa o way makuwang ng kanimo Ginoo kung sa tanang butang wala namo apanaadya kanimo kung may walo kami o Dios kung saon namo kana pagkuha ni kanimo Lord kana imong ipinahatag kani kanamo no karon Lord ibaluan namo bisan tungod kay amahan wala mga kay mga